Wala tanawa mga higalag mga igsoon kung ato ang tanawon. For example, kining pundok ni Jigo, Iglesia de Cristo ni Manalo. O bisag usa sa ilaha ba wa pay record anang naluwas. Bisag ilahang tawag anang ilahang founder nga si Manalo. Never pa nga na record nga naluwas na ilang founder. Di ba? O kanang tawag anang ilahang anak si ilang anghel, si Ranyo Manalo, namatay naman to. Nalagit na to. Wala ay. So buot ipasabot kanang pundok ipasakupan ni Jigo wa pay agi na. Pero kumusta man ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana? Daghan ng mga santos. Na naman kay dili bakapon ang Kristo, imong pang Kristo, bisag asa ko tuapon mo. Karon, daghan naman ang amatay sa ngalan ni Kristo, asa man sila? Naas langit, mo ba't akong basahon ang Biblia, ang naas langit, nag-ampo sa Ginoong Diyos, man ang pag-ampo sa mga santos. Kini ato ang migo nga, pundok ipasakupang Jigo, dili man nakuhan ka ng dili man na santos na sila. Santos siguro, posible santol. Santol. Sige. Natagpuan. Ay, taas ang pagkain. 10 minutos, oy. 2 minutos. 2, dili. Tag 2 minutos kita, dali, mahuman. Kaya kamaluman ko, nga pag human ni Mugyaw-yaw, mulakaw na ka. Tag 2 minutos, ay, nang 5. Hindi mo mapaday ang tinuod sa 2 minutos. Ako kita mga Katoliko, bisan pag 1 minute ato ang mapaday ang tinuod. Gano'n man, kaya ang tinuod, lisod ipadayan. Pero pagkakon gani ka, kanang 5 minutos, kulangon pa mo. Di ba? Ali dire. Ali, 2 minutos. 2. Ano mahadlok mo ang 2 minutos? Ako, Mel, ikaw rin 2 minutos. Ako po 2 minutos, ako 2 minutos. So, buot ipasabot, pag dili mo barog, buot ipasabot, Bugos. Okay. Ganon. Ang 5 minutos, taas na kaayo na, alang ni abtong mga taong mutugan o tinuod. Ang 2 minutos, igo na pagmutugan kag tinuod. Sige. Way daganay. Ha, pagbudagan iya siyawa. Lagi ba? Pagbudagan iya siyawa. Lagi. Ato ang uyon na ng imong 5 minutos, pagbudagan, iya siyawa. Lagi ba? Why, gani. Why problema? Ako mo ulit pag yung layo. Ikaw, kinara mga distabaw. So, ako anang paundayunan ang imong 5 minutos, pero walay daganay. Ha, ang unang budagan, saksi man yung nakadini. Kung dila saksi ni Jehovah, ha? Saksi man yung mga tao na karon dinhi. Ang unang budagan, ang iyang pundok, iya siyawa. Okay? Sige, ikaw na. Dari, ikaw na. Ako mamigo, isakol, 5 minutos. 5 minutos ha. Time ninyo 5 minutos mga sir. 15 mo time og 5 minutos. 5 minutos. Dari, tindog dari. Wala, kayo na? Ikaw na. 5 minutos. Ay, dili mo ni paggamit. 5 minutos, sige. Pag time mo 5 minutos. Sige, pag time. Stopwatch niya siguro? Wala, 24. 24. Mahuman kayo 29. Sige. Tanawa akong amigo. Ang Iglesia ni Cristo daw, PK daw. Nakarehistro na, bisag ato taksik. Katoliko. Nakarehistro. Wala nakarehistro, bisag simbahan, wala building permit. Pururom na. Ang simbahan o, yuta gigamit ana, nabanay titulo na. O, namingo din mo, di naangay ko ng Katoliko, kay ana, lolo ninyo mo, piki. Di na ta maisdot ana, dirita. Issue man ta. Dirita ang Biblia. Ingon ni Kristo. Sa ibabaw ni ining bato, dito lang tabluada. Tukoron ko ang akong iglesia. Sa tukod sa iglesia. Kristo. Ingon ni Kristo sa Bible, Efeso 5:23, si Kristo mao ang manluluwas sa iglesia. Wala mingo si Kristo, siya mao ang manluluwas sa Katoliko. Iyara mo. Ano mo ka majilan na yung reliyon. Napag yun. Efeso 5:25, si Kristo mao ang nahigugma sa iglesia. Kisa si Kristo umiibig sa iglesia. Wala ba si Kristo umiibig sa Katoliko. Umiibig sa Katoliko nga kamajilan na. Oo. Nakapag yun.
Buhat 2:47. Oh, added to the church who will be saved daily. Sa ingon ni Pedro, ang nagsulatan si Pedro, Apostol Pedro, Buhat 2:47. Gidugang sa Dios sa iglesia kada adlaw ang tanang tao nga gusto maluwas. Asa gidugang? Sa Katoliko gidugang? Takara mo. Ingon sa Biblia sa iglesia ni Kristo. Oh. Mao na. Oh. Oh, Buhat 20:28. Buhat 20:28. Klaro ta Biblia. I-check niyo Biblia. Lamsa translation. Bantayan ninyo inyong kaugalingon. Mo na iglesia ni Kristo bantay mi. Oh, bantay mi. Oh. Bantayan ninyo inyong kaugalingon. Ingon ni Apostol Pablo, og ang tibuok panon. Gawa 20:28 na, Lamsa translation sa Tagalog na. Bantayan ninyo inyong kaugalingon ug ang tibuok panon aron inyong pakanon, inyong pasibsibon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya, gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Kinsa day gitubos ni Kristo sa iyang kaugalingong dugo? Ingon ni Pablo, ang iglesia ni Kristo. Wala mingon si Pablo, ang Katoliko. Anong Katoliko man? Wala man ang Katoliko. Alang-alang kang Ignacio na. Walay Katoliko, walay Ignacio. Si Ignacio mo nag-imbento ana sa Roma. Niya nang Katoliko mo na hawa mo diha, gidalang madilan dire. Kanang reliyon niyo diha sa dako kay simbahan. Gitukod na sa mga katsila sa una. Mo na bayad mo diha bunyag, bayad patay, bayad kasal. Sa Biblia wala na bayad. Ako gi-kon sa iyo tanan sa ilan ako. O nga naman. Ha? Kanang Katoliko sa una, kanang nanguna ninyo diha nga Katoliko si Ignacio, kato sila ni King Philip. Mga iglesia to sila ni Kristo. Ilang gibiyaan ang iglesia ni Kristo. Doon kayo mga iglesia ni Kristo. Di ka magkatoliko sa una, patyon man ka. Katong Talawan, nasa Katoliko ron. Katong mga butitingoy dito, nahimo ng Katoliko. Ang iglesia ni Kristo nga iso, di barog yun. Ipangpatay nila, ipangbukbok nila. Nang walang simbahan ng iglesia ni Kristo, mga membro, nagkatoliko na. Mao na atong namataan kahayag, Katoliko na. Nabay babasa sa Biblia? Naa. Unang Timoteo 4:1-3. Ingon ni Pablo, manghawa ni sila sa ato kay kini sila dili ato. Magtudlo ni sila og tudlo sa yawa. May ganay ako na po. Magtudlo ni sila og tudlo sa yawa. Sabot ang unang mudagan, bata to sabot nila iya sa yawa. May daganay. Okay, ingon pa niya, tinuod daw ang iglesia ni Kristo ni Manalo kay narehistro. Sa mata sa gobyerno tinuod, nga naman kay under mata sa gobyerno. Sumala pa sa balang kasulatan, ihatag ang Sisar ang iya ni Sisar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ang inyo kay iya man sa gobyerno, man ang inyong gihatag sa gobyerno. Manang sa mata sa gobyerno, tinuod mo, nga naman kay under man mo sa balaod sa gobyerno. Ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana kay iya man sa Dios, so therefore, hindi pwedeng iparehistro nga naman kay mas labaw ang Diyos kontra sa gobyerno. Di ba? So man mo ang marehistro, Jake. Okay. Ikaduha nga tawag ining punto. Kapila nagibalik-balik ang word nga iglesia. Dali lang kayo ang pag-angkon na igingon sa tawag ng Latin maxim. Claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha na kami naglahing butang. Kapila nagiangkon na kanang iglesia nga naas Biblia mo na hindi pasakupan na mismo ang ilang pasugo ni angkon nga dili na sila. Kasi may akong tuuhan, Jake. Di ba? Katawa ka lang, no? Okay. Another point, mga higalag, mga igsuon. Kanang iglesia nga nakasulat sa Biblia, way labot ng kang Manalo. Manuman kay kanang kang Manalo, korporasyon na. Kanang sa Biblia, iglesia gitukod ni Kristo. Walay labot. Number two, ay sa nagyayaw, Jake. Mas maayo pang tawag nga ng demonyo ni mo bagay. Samta nagyayaw si Kristo. Maghilom niya pagkahuman. Hindi kakapugong ba? Hindi kakapugong ba? Okay. Ikuha ko sa time sir, 34 ko sir ha. Okay. Sunod. Ingon pa niya nga, tawag ingon ka ng iglesia. Dito ko noon na iglesia Katolika, kinsa nagsulti. Kang Manalo? Wrong. Ang
ang kasaysayan mismo ang nagsulti na kanang gilitok na iglesia sa Biblia refer na sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kasi may ato ang basis, di magtaparihang jigo nga puro lang chismis. Tabi sa ilahang ministro mo iyang gikopya. Iyang kasaysayan mismo ilang gikontra. Instead of motuo sa history, ang ilang gituan ilang story. Di ba? Ang gisulti sa kasaysayan, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, nag-ingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Buot ipasabot, Jay, kanang Romano Katoliko, ang edad anak hapit 2,000 anyos na. O niya, kanang Romano Katoliko, mo ang gisgutang iglesia sa Biblia, wala mo ilabot. Diba? Wala sila ilabot. So kanang iglesia sa Diyos, iglesia ni Cristo, iglesia sa Jerusalem, iglesia sa Kristiyana, refer na sa iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Wala ilain. Another point, ingon pa niya, kanang tawag anang iglesia, di kanang Magellan. Pero ang kang Magellan matrace na to nga ang pagtuong gibit-bit ni Magellan, gikan sa Jerusalem. Nga naman, kaya si San Pablo nga Katoliko nga magwawali, niabot sa Espanya, Roma 15:26 o 28. Pag-abot sa Espanya, imposible man nagmamalikas dito, nagtudlog pagtuo. Muna from the 1st century AD until now, ang pagtuo sa Espanya majority Katoliko. So from Jerusalem to Rome, Rome to Spain, Spain to Philippines. Buot ipasabot, matrace ang pagtuo. Na kining pagtuo nga miabot sa Pilipinas, na bit-bit ni Fernando de Magallanes, gikan ning pagtuuha sa Jerusalem. Kanang Iglesia ni Cristo ni Manong na rehistro ni atong 1914. Asa man gikan? Gikan sa Punta Santa Ana, Manila. Resulta sa walay gitawag og kaon-kaon, way inom-inom og tubig tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Nisod sa kwarto, nagbasa-basag tawag inang Biblia, nag-indig-indig sa Biblia, pagkauman ingon dahil nga pagawas kwarto, anghel nako. So buot ipasabot ka ng nangangkon na iglesia na Cristo nga narehistro ni atong 1914, kanang iglesia resulta na spasmo. Resulta na spasmo, nakatuuhon ko ninyo anak, kabinuang manak. Another point. Ingon pa niya, kana daw ang Katoliko, tawag ini, magsige nagpabayad. Asa mga kitang Katoliko nga magpabayad ang simbahang Katolika? Kanang ato ang gihatag, kulang pa na kung itandi sakramentong gihatag din hinato. Kulang pa na. Kung itandi ang sakramentong grasya gihatag sa tuwa, kulang na. Nga nung muhatag man ta? Kay every pag-ampo, normal yun na nga na ay mo involved o kwarta. For example, 2 Macabeo 12:43-45. Sabi ko sa balang kasulatan, pag mag-ampo para sa patay, mag-offer sila 2,000 kasalapi nga plata. For example, kanang pag-igom nila sa ilahang kitang pagsimba, naa sa kwartang involved gihapon. Na naman, kay naay otoridad nga mangulikta og tawag inang kwarta, kay tinuod man kasimbahan ni Kristo. Pero kini, ang gipasakupan ani kay PK man, why katungod nga manguliktag kwarta sa membro nga para kuno sa Dios. Nga naman ako mangulikta sila, kunya piki sila, buot ipasabot, nagpaka-Diyos ning maong mga tawhana. Unya, lain pang punto, siyempre, pag mangulikta niya, piki ka, ang imuhang ikulikta, asa man na padulong, dito sa bulsas ministro, no? Dito sa bulsas ministro, kaning amo, pag kuliktahon, di man na mo ito sa bulsas pare. Muadto man na sa kaban sa simbahan, og maunay ibahin-bahin. Okay, sige.